Kalabot aning seryosong hisgutanan sa tong probinsya sa Davao del Sur kining African swine fever kay kagahapon atong nahinabi si Sir Eric Agbon nang hinaot yun siya nga dili mo kuyanap kining virus ngay ASF nga nakitaan diha sa may Occidental nga unta dili mo sulod sa Davao del Sur pero nisulod naman gyud pero ang panghinaot is dili mo kuyanap dili mo katag ang virus dala ni ining African swine fever. Unya kay nagkaratol-ratol naman ning uban para sa kasayuran dili day taangay mabalaka no nga pag moingog sulop kulbaan ng mga tao kay nakasulod na daw sa sulop. Duha lang ka barangay sa sulop, no? Ang Laperas o ang Palili sulop. Kana lang nga barangay. Unya, katong sa ubang nga mga barangay, wala to sila'y problema basta dili mo kalat ang virus. Unsa may himuon para dili mo kalat? Mao na ni gitrabaho karon sa ato ang Provincial Government of Davao del Sur para kanang naay ASF sa Laperas ug sa Palili. Diha na lang na kutob. Kung naa may pamatyon nga mga baboy nga nagpositibo, diha na lang na kutob sa Laperas ug Palili. Dapat di na mugawas. Mao nay gihimo karon sa ato ang lokal nga panggamhanan sa lalawigan. Kung positibo man sa ASF ang mga lugar sa Laperas ug Palili, dili man na siya pasabot nga tibuok sulop nang nagpositibo. Di ba? Kay magkaratol-ratol man itong mga kaigsunan gud para maklaro na to ba. Kining source nga atong giyaw-yaw dinhi. Mismo diha ni sa ato ang Provincial Government of Davao del Sur. Mag-meeting man na diha, mo man hisgutan diha permente. Kailangan sugpuon nato ning mga kabalaka sa uban kay mali ra bang ilang huna-huna. Gool na mi kay nakasulod na sulop. Pila biya na ka barangay ng sulop, duha ka barangay lang ni mo nang ato aning perbentahan. Gikan sa positibo nga kuan, positibo ang himuan og kining hinanaling aksyon. Sama sa pagsunod anang 1710 protocol, kana bitang 1710 protocol, kinahanglan kita mo ang kooperasyon nato sa matag usa ani. Di lang gid pud ta magpanik, okay? Kining 1710 protocol nato dire. Kining 1710 protocol nga striktong gipatuman sa mga apektadong lugar sa African swine fever, mao ni siya. Lingin man ni siya. Naay gamayng lingin sa tunga kining kolor nga pula. Then ikaduhang lingin kining dako-dako na jutay mo ning 7 kilometers. Then ang ikatulong lingin 10 kilometers. Murag kining dart ba kana bitong lingin sa dart. Ang 1 kilometer radius ato ning ila-ilahon ha para mao ni atong buhaton. Ang tanang baboy nga sulod sa 1 kilometer radius, ato isgutan ang Palili o ang Laperas, ha? Maura man ay nagka-African swine fever. Wa may labot ang ubang barangay. So, dili kita dapat magpanik. Diha sa sulop, dili tanang barangay. Di kayo may pagsulop, makuyawan na ta. So, kung dili na ta makuyawan diha sa sulop, kay masabta na nato ning 1710 radius nga ato ang hisgutan karon, atong ipasabot karon. Kung dili na mahadlok ang uban pang mga barangay sa sulop, how much more ang uban pang mga munisipyo sa Davao del Sur, no? Put pasabot, duha lang ka barangay ni, gamay ra kay ni. Mo ni atong gipribentahan. Mo ni ang istrikto nga protocol ang 1710 para mapribentahan ni. Nga dili na ni mo gawas ni nga virus sa itong mga baboy. Okay. Dito sa Palili o sa Laperas, mo ni ang gihimo sa Provincial Government of Davao del Sur. Ang tanang mga baboy dito, nga sulod sa 1 kilometer radius, patuyok. Patuyok doon ni siya.
Panalitan dihang dapita na din ang mga baboy sa 1 kilometer. Patuyok. Gikan sa infected farm, gikinahanglan ikal o ilubong, ikal og ilubong og tarong. Ilubong og tarong yun, nya wa gyud mo singaw. Wa gyud mo siwil o subay tawag ana. Katong mga apektado sulod sa 1 meter radius, ikal og ilubong. Okay? Ang 7 kilometers ana niya, ang 7 kilometer radius mao ang quarantine zone kung asa ginahimo ang mga animal testing aron mahibal-an kung unsa kalayo ang naabot sa sakit. Ginalimitahan ang pagpasulod o pagpagawas sa mga baboy. Okay? Murag monitoring ta dinhi sa 7 kilometers. From 1 kilometer nga pamatyon tong mga ipaglubong og tarong tong mga baboy nga nagpositibo, sa 7 kilometers monitoring na to dito, monitoro na tong mga baboy nga naa 7 kilometers. Bawal magpagawas og baboy dito, bawal pod magpasulod og baboy sa 7 kilometers. Dire sa 10 kilometers radius, gikinahanglan dinhi ang hugot nya pagpaniid. Murag magamit ang ato ang libro ani ha, dinhi sa 10 kilometers. Hugot nya pagpaniid o pag-report kung adunay nabantayan nga sintomas nga sakit sa baboy. Na aduna usay random testing labi na sa mga sakit nya nagsakit nga mga baboy. At least medyo luag-luag na ni dinhi pero nagiha po yung mga monitoring sa 10 kilometers. Gawas anang 10 kilometers wa na gyud nay problema. Mo ni si kanang stricto kay ning 1-7-10 kilometers radius. Mo na pinaka the best nga pamaagi para dili makagawas ning virus sa UBABs. Okay? Pero kung naamay medyo nagkapakapa karon ang malalag, sila ba yung pinaka, kumbaga, nagbiso-biso na ba ng malalag o occidental? Ha? Kung unsa nagdeklara na mag-state of calamity ang occidental, pasabot, naggrabihan na sa dito. Nya, biso-biso lang sa malalag. Samot, kung kaupaw ang mayor dito, ang istoryahan eh. Diba? Muna luoy itong kaya itong mayor dito, si Mayor Valtan. 1 oras, 9:56. Ayaw mo kagool ha, ayaw mo kagool, ayaw mo panic dayon anang ASF kay doon na may gihimo strikto nga gipatuman, striktong gihimo ang atong provincial government of Davao del Sur sa matag meeting no, sa executive meeting. Ang mag-preside yun na kanunay si Governor Dudo Cagas. Isgutan yun ng mga butangan na ASF kanang nung sa naibag-uan ng NCOV basta kanang NCOV isgutan na siya kung saan na ito maprebentahan ng mga virusa na nga dili na makaangin o kinabuhi sa hayop o kinabuhi sa tao.